adlaw nga akora, kay layo kaayo ang bana sa kadagatan. Diri sa balay ako ray gisaligan, tulo ka anak ako ray kaatiman. Asing mens nila ako ray mutudlo, bisang kapoy na ang lawas padayong gihapon ko. Kung masakit sila ako ray magbantay, ug dala nila sa doktor. Walay tulog, walay kapulibisan, usa ka gabi. Budget diri, budget dito, school bills, pagkaon ako ragyud, nga makaya panitanan para sa among pamilya nga giampingan. Dili sayon ng kwapit for oras nga jury, walay day off maski usa ka adlaw. Pero akong kasing-kasing ligon, kay para natuning tanan nga paganto. Ingon sila, swerte daw ang asawa sa seman, kay nakunoy kwarta, ingon na ilang pananaw. Wala sila kahibalo sa among kasakit sa adlaw-adlaw, nga akong giatubang naning kamot sa ko bisan og ginagmay para makatabang sa akong bana. Ako ang mama, ako ang papa, ako ang kusina, ug ako ang tanan. Kinahanglan para sa pamilya, kay mauni ang gugma sa asawa sa sayaman. Basta mauli ka, mawagdang rang kakapoy, ang imong yakap, maoy akong pahulay. Sa layo man ka, pero aniya ako, gapadayon sa gugma. Asawa sa